Yo, what's up guys? So for today's video guys, magpapanggap tayong batang pulubi. So, ano na siya guys, mag-social experiment ta kung muhatag siya sa atong pangayoon kaning motora maiya. So, mao to atong target. So, tara, let's go. Ayo piso. Bawa din. Bawa dia. Ayo piso. Ayo piso ma. Sa muka ni mo bawa dia ba. Piso rago. Makulatahan magiti karon. Para tawaron. Atag piso ba. Ya, Piso ragot. Piso ragot. Piso. Ayaw gud pa nung ba piso ragot. Bawa diri. Hilak. Yahak. Kira untag manglimos kay vlogger. Lingilingi maka. Nagbalik diri ha. Sa muka. So, mao to guys. Kuan gid siya, epic fail kay isog kayo guys. Basta upaw gid isog gina guys kay ang kuan ba ang kainit sa adlaw guys. Direktas lang ulo mga ilas gining mga upaw guys. So, alas kuan guys. Next natong target. So, let's go. Be, sayangas click. Muha na ta ni oh. Na vlogger gyud ito. Kiksiyaan na uy. Ana ako Siya nga to eh. Pag natag makaon din, stress ko ato da. Saman, gigutom ka? Gigutom ka? Pero, Salamat na. sige. Me. Imo tong kauban tong vlogger kanina? Ang trebog click? Sige. Tarong ba imo tong kauban? Kanina? Kauban gid ito nimo. Sige kaon mo. Basing giuhaw ka. Sana naikop dire. Oh. Ba, dawata na. Ito mo tubig. Oh, basing daghan pa na dire oh. Kaya nandyan? Katoy mong katong ni drive of click kanina. Jan biting ngalan. Nandyan. Migo mo yan nandyan. Vlogger jud ka, sure? Sure gyud? Kani. Okay, daghan pa ni dire oh. Kan? Aray, mo harani tanan. Unsa man sa nina oy? Asin ka. Tada. Bati na oy, ukasa na. Tada. Ukasa. Tada mo gusto? Kaso na ako. Oh, ukasa. Bati na yung sa nina oy. Sige, ukasa na. Gahiya. Kani ako among suuta oh. Bahala na ni. Oh, suuta na. Tada. Sana na. Mahal na bayot na. Umot. Umot. Umot kayo. Pan? Ay, mahal na. Kaon. Kira na. May kayo? Napaday wallet oh. Sina. 1,000? 1,000? Mahal na. Kay vlogger man ka. 1,000? Oh, 1,000. Piso man na. Dayon. Buwan na. Tapi ano mo short toy? Buwan eh. Oh, tindog. Gahi. Tabang? Sige. Ha? Kainita oy. Ako sa sotay mo sa nina ha. Gapo mo niyo. Gapo na. Bahala na ni. Ingit kayo. Una yun. Tama dia. Kuya, asa man ka?
Asa ka hoy? Janjan. Jan ba? Janjan, langir, janjan. Langir wa janjan. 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 Ha? Buang patay man ang kanding. Jan din na. Janjan na god. Na buhi ba janjan na oh, tulog janjan. Ha? Janjan. Ay janjan. Bisit uy. Jan. Tinuod gyud ning buang day. Sa man gipagkuha sang sanina uy. Janjan. Uy, binaw sa nina be. Binaw sa nina. Dili. Binaw sa nina. Gago ko janjan. Ang binaw uy. Kaya janjan? Katoy mong katong ni drive og click kanina. Jan ba tingalan? Janjan. What's up mga do? Kamusta mo diya? Naraba mo diya? Narapod mi diri. Ay, itong shout out dayong Discovery CC, dayong shout out po ang De La Cruz Romilin, Garonita Paborada from Himalalod. Shout out po kong Mikos Mendoza, Nathaniel Grapa, Raiko Grapa ug Ayan Gantalao ug Pipino. Shout out po kong Junibul Gutihir, Baki, pag-amping niya pirmi. So mora to guys, diri namin taman, diri namin kutob, diri namin muguot sa tangos dagan kay sa Himalalod Vines. Always happy. Let's go!